Pagklam sa mga sakyanan nga nag-illegal parking sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay, subli himoon sa mga personnel sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority. Si Femari Dumabog, adunay live report. Fem. Yes lang kay matod sa Pangulo sa City Tuda, Joy Tumulak, nga ang mga nag-illegal parking mao'y kasagarang hinungdan sa mas paghuot pa sa dagan sa trapiko o usahay usab mao sa hinungdan sa mga disgrasya diha sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Ganihang buntag sa iyong gitagbo ni City Tuda Head Joy Tumulak ang pipila ka mga personnel alang sa final instruction. Sa wala pa sila nag-field o nagpatrolya, bit-bit ang 15 ka mga clamp. Sugod karong adlawa, strikto na usab nga ipatuman sa City Tuda ang pagdili sa pagpark daplin sa kalsada, mapa major thoroughfare man o mga sulunon nga daan. Sud na sa duha ka tuig nga wala kini nila himuas sukad sa pagsugod sa pandemya. Atong gibalik ang pag-implement sa atong clamping tungod sa nagkasaka nga gidaghanon sa atong mga disgrasya. Unya, nagkadaghan sa atong mga reklamo nga nadawat gikan sa atong mga katawhan tungod sa mga obstruction diha sa atong kadalanan. Una ang girumbo sa mga enforcer ang dan sa Barangay San Isidro ug sa Barangay Lagtang. Mato di Tumulak, daghan ang ilang nadawat nga reklamo kalabot ng illegal parking. Kining tagbalay sa Barangay Lagtang nitug-an nga usa sila sa nireklamo kay imbis hamugaway nang ilang daan tungod sa kalapad niini, apa na problema na hinuon tungod sa illegal parking. Platong gid kay ginig badlo nga imong patuo. Magsao man ako. Naa gid ni na no marking. Daghan ay daghan sa marking eh. Di na sa kuma badlong kay mabadlong dako na ikod naman kanta. Atol sa full implementation sa clamping, hatagan ng 5 ka minuto aron mapahibaw ang tag-iya sa dili pa i-clamp ang iyang sakyanan. Sa among pag-abot, among subayon gyapon na nasa ordinansa nga mo gamit mi sa public address, among ipanawagan og 15 tag-iya, unya human kung panalitan sud sa 5 minutos wa joy mo gawas nga tag-iya, that's the time nga amo nang i-clamp 1,500 ang sa ilahang violation plus another 500 pag-clamp na sa ilang sakyanan. Samtang nagpadayon ginihang sayo sa buntag ang joint operation sa City Tuda og HPG7. Batok sa wag gihapon mutuman sa traffic laws, ilabi na diha sa Cebu South Coastal Road, habig sa dakbayan sa Talisay. Unom ka mga drivers ang naisyuhan og temporary operator's permit. Samtang naaktuhan sa GMA-RTV Balitang Bisdak, kining pipila ka mga sakyanan nga gipara sa traffic enforcer tungod sa kalit-kalit nga pag-change lane. Kining buhat mo isaga dinungdan sa disgrasya sa nangaging simana. Lan panghinaot sa City Tuda o sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay nganing subli nilang striktong pagpatuman sa traffic laws diha sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay mas maminusan o mas maayong wa nagay matala pa nga disgrasya kay kainumduman nga sukad Enero hangtod sa unang bahin sa Mayo nakatala ang City Tuda o kapin sa 800 ka mga disgrasya sa daan sa Talisay City. Lan? Salamat, Femari Dumabok.